sa kaaw. Payong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining sikat na kaayong natulumanon sa kahanginan, handumanan sa usa ka awa. Ilabi na sa mga artista nga makatag o kinabuhi nining akong sugilan. Kini maong kaagi, dili ni ako, kundili sa akong inahan, si Mama Marieta. Sa dili ko sugdan sa pagsaysay, aliw sa pagtugtog sa awit na naguluhan, Solitaire. Ma, kalayo na basab nimo pang lantaw, uy. Dali, kuyog ta na. Asa man ta? Ma, nagangat ba yung fiesta din sa poblasyon? Dakan kayong kalingawan. Mananaw ta. Ano ba sa malingaw ka? Dili kayo magtungo ka lang diha sa bintana. Ingon sa dunay gipaabot. Ay, tingali pa di ay. Ug mubalik na si Papa mo kanato, Cecil. Gusto ko nga kung mauli man siya. Adto na siya ay maabtan din sa bahay. Ma, Pasagdinon ko na sa mama mo. Iyan sana. ay, ambot pa. Human mo paya si Papa na mo. Paminaw na ko. Nihunong sa patuyok niya ang kalibutan. Wa pa bagid ka mo'y balita ni papa mo. Hangtod karon nagpabilin pa ng tanghaka na mo. Kunain siya. Hindi paya siya nga walang gidkani pa namilit. Naluoy lang kayo ko ni Mama. Ingon sa nagpaabot lang sa wa. Hinoon, dili ka magkamahay ni mama ni mo. Greatest love man niya si papa mo. And the only love. Wow, mao ba? Mo cute. Mo man isulti ni Mama. Ngawa sila inauyap si Papa ra cute. Sa ato pa. The greatest gina eh. True love ba yun? Mo cute. Talag sa magmahal si Mama no. Saludo ko. Saludo jugay ko. Pero, ikaw ka, Kaya nga naman ko. greatest love sa da ko ni mo. Ay. Musim ka, eh. Katawan Ikaw tagamay. kaya ako nauyab no. Pero wa pa ko ba kasiguro o greatest love na pa. Ay. Kalita eh. Skita to ah. Di ko parehas ni Mama. Nga martir sa kugma. Ay. Sakit pa man to skusi. Sakit gyapon. Sige na, uy, balik na sa mong pwesto kaw. Yung balik na sa ko sa akong pwesto. Trabaho na, trabaho. Mingaw man ang bay. Milagro, no ako makita si Mama da. Nga naglingkod sa may bintana. O layo kayong panglantaw. Tingaling nakatug. May minuon na rin magkapaway siya. Masuon na lang ko spy. Ma? Saan na yung magibuhat? Oh, kay gano man. Unsa may nakangilan sa akong gibuhat. Nga nagduwa raman kong baraha. Solitaryo. Oh, Anak, abi mo, may giwish ko. Ug kapila ko na makuha ang last card. Huwa pagit ko mapilti. Nga sa ato pa, posible pagbubalik si Papa mo kadato. Ma. Domingo man ron, dili ka ba mukuyog na ako aron sa pagsimba? Si Edward di ay ang imong uyab. Dili ba mo magkuyog? May lakaw siya, og ang iyang mama. Nanangid na siya na ako. Basta karong adlaw, kita ang mag-date. Okay? Nasaan malingaw ka ba? Sige na, kun ma. Ay, nahala sige. Mukuyog ko nimo. Kadiyot kay mag-ilis ko. Kadako ba di ay ini nga mall? Uy, mura man kong masaag. Ikaw, manggod. Tagsa na kay ka mo gawas sa bahay. Munang maihas na linuon ka. Ang naibaw na yun na siya sinungdan. Oh, anak? Cecil, Ma? ngano ka? Madali na, kun ma. Uso pa, Dali, saan ka na imong gitadaw? Ay, dali, pagdali. Klaro ko nakita sa ako mga mata. Si Papa nga ako nakita. May kauban siya babae. May dapat din silang bata. Ingaling nasayop ka lang. Dili may tapong masayop ko. Saya ganang ako nakita. May mong suwan sa taas nga panahon nga ako na siya makita. Apat makailap ako niya. Ako siya naman. Oh, may nangita ka nimo sa gawas? May mahinungdanon ko na siyang tuyo nimo. Ha? Kinsa madama?
Oh, ako kini, anak. Nganong nasayot ka nga, ni ako ning tindahan na magtrabaho. Ay, di pa search ko ikaw sa akong kalibin sa social media. Ug nakita ka niya. Ug nag-friend request siya nimo. Imo siyang gi-accept. Nagpasalamat ko nga. Imo siyang gi-accept. Ug inundan nga natultulan ko ikaw. Nasayran ko nga. Unain ka magtrabaho. Munang gianhit na dayon ka. Ikaw katong akong nakita sa kamol, di ba? Oh. Ug nakita ko sa bigaw. Kamo, si mama mo. Ug may kauban kang babae. May damong bata. Tay ba? Unsa to nabati ko? Gusto ba ko? Imong kalibin karon. Pasaylo ako. Pasaylo ako ninyo. May lain ka na di ang pamilya. Mamanahinugdan ko nga nung kalit kanawa. Di kang sa may influensyang pamilya. Ang babae karon nga na akong kalibin. Ug iyang giusabang dagan sa akong kinabuhi. Unfair ka pa. Unfair ka. Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Mas angal ka mga pasaylo ni Mama. Nakakita ka niya, di ba? Dako na kaayo ang iyang kausaban sa imong pagpiha. Ingon sa nidatog niya, kalibutan. Ikaw kanunay ang iyang gihandom. Tungkol kay kalit kang nawango lang gani pagpanamilit. Okay, wa na ako'y laing mahimo. Wa na ako'y laing choice. May choice ka pa kung gusto ka. Cecil, Mas gipilit mo ka itong babayana. Tungkol kay matod mo, iyang giusap ang dagan sa imong kinabuhi. Oo, gusto ka. Tungkol kay dako nag-ayo ng imong kalainan kani Antog karon. anak. Kani Antog kargador ka lang sa pier. Pero karon, dato ka na kayong tanawon. Dako na kayong kalainan ng imong kinabuhi. Sa may paghingi nga may pamilya ka pa di ang ipasakitan. Uyang na kay ko, anak. Pasayloain taon ako. Huwag ko masayon. Kung usaon ko ikaw sa pagpasaylo. Kung imo man kong napasakitan, mas labaw nga nasakitan ang akong inahan. Magkaluluoy kayo siya pa. Gusto kong personal nga mangayo ka niyang pasaylo. Apa naglibog ko kung saon. Kung saon ko siya sa pag-atubang. Mingaw lagi ang bay. Tingaling nakatog na si Mama pa. O baka may laing gibuhat sa sud. Sa dili pa ako andam nga makikatubang ni mama mo. Kinahanglan nga, magkaatubang naging mo pa. Aron matapos sa sabang iyang pagbangutan. Matapos na iyang pagpaabot ni mo. Kadiyot abihan ko na lang ang patan. Nari pa, sud. Ginoo ko! Nakita na lang namo si Mama nga nagkumbitay na. Nagikog kini. Kidaog na sa iyang depresyon. Dako kayo ang pagmahay ni Papa tungod kaniya. Nagpakamatay si Mama. Magbasol man siya apan uway na ang tanan. Grabe sad kaayo nga kung kayo ubo sa akong amahan. Nautangan ko og inahan tungod sa iyang pagkatampalasan. Kung makapasaylo pa man ko niya, panahon na lang ang akong gipaabot. Daghang salamat, inyong matatampo, Cecil. Mao kita mga higalan kaagi ni Cecil nga taga Poblacion Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, Solitaire. Ang mong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Meral Luna Tumulat o gabuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab ang higala og mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa saga. I-address lang naning to naman
handimanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umagahay pa dahil sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Para kay may nga kaniyong tanan, kumusta na sa mo? Ani agya po ninyong luggage kanina Telephone 5, Barili Morales, and then my partner kapag 1D Tayad. O kumusta ka man tanan? Asap kita. Always say a prayer. Bueno, kisyon ako sa ligpo kumusta si Maris Trujillo diya sa Basak, no? Basak, Pardo, Cebu City. Kumusta diya, Maris? Dili taon ni live day, ha? Recorded na ni. Okay, kumusta? May pagpaminaw kayong tanan, tibok kabisay ng Mindanao. Nalasig, Ang sa tampo ko itong hatagan o pagdagad, pinada kinis usa ka asawa, nga mapaila lang sa ngaan nga, Monina. Ni ako mahasol ni akong bana nga daw sangko na sa langit ang iyang kalagot. Pero nahatlok sad nga mapiso. May retire nga mangguning bana nako sa iyahang trabaho ug nakadawat sa udako-dako sa iyang retirement. Ug nganong nahasol man ko, mamangkod ni ang mga panghitabo. Sa diyan sa kahigayon ana, nagkastorya mi og sa akong bana nga si Claudio. Ikakaskas ko na lang din akong kalay. Unsa man kay maayo no Monina? Sa unsa ba uy? Na maka-move on na bata ba? Move on si imong kigol. Kinahanglan magyud na Monina. Dako-dako ko ni nadawat na po sa kong retirement. Mong kinahanglan nga patubuon ko ni. Negosyo tani kay wala ra ba ko'y trabaho. Ikaw no business-minded ka mang gyud. Ikaw dihay maniho huna-huna diag maayo. Karinderya ka? Ha? Karinderya? Oh. Nakakapoy ng karinderya, uy. Mumatatag sa'yo. Kapoy tayo, mangumpra pa ta. Luto pa ta. Hindi ko, ay. Tural magilang magnegosyo ka, kapoy magida. Basta ay lang ng karinderya. Yun ha. Sakyanan lang ka. Na, samot na magkahatag og labad sa o. Oh, nganong labad mas oh? Nakadungog jud ko, Claudio. Nga moingon ng operators mga sakyanan ay nga gusto kang maglabad ang imong o pag negosyo og sakyanan. Labad gyud sa o tinuod. Yun na. Nganong mahadlok ka man og labad sa o nga namay saridon. Ese, hisgot ka man ana. Unsa na bago na? Unsa ba ha, bago? Sa may bag-o ba ha, Monina? Bago ng monthly juice? Hello. Na ako'y Chiditox Herbal Capsule. Ikaw ay, wadyo kailangan batayan da. Balik tas business nga atong sudlan, be. Hmm. Og ikaw, Claudio, ikay pagbuton, unsa kahay maayo? Magpadagan na dag-tricycad o habal-habal ba? Ay na nang sikad og habal-habal, Claudio. Samok kaayo na sa mga kadalanan. Uy! Hosto. Nahimayo nin. Unsa man, unsa man. Hunahuna diag maayo, unsa man. Mukuha lang ta og franchise sa mga burger. Ha? Oh. Unsa? Kadako anak, Claudio, uy. Ug wa ko masayop no, mga kuana, 30 million ang franchise anang mga burger. Unsa man kay mayong business, ha? Kinahanglan mo tubo gining kwarta nako nga ako nga dawat sa kong pag-retire. Ay, ni ay maayo ay, Claudio, ay. Para safety ng kwarta nimo. Unsa man mo nina? I-deposit na nas bangko. Ha? Time deposit. Sa ato pa nga ako lang pakatulgo ng atong kwarta sa bangko. Oh, kay magtubo ka na. Ninot man na, kay dako nag-interes. Naman na interes. Di lang ko anak mo nina. Hala, ay nga dili man ka, ha? Murag di ko malingaw sa kong kwarta. Gusto na ko nga akong makita nga akong kwarta nga nagtubo matakadlaw. Interest na interest every day. Hala, sige. Ikaw na diag maayo ang say man natong business, sige. Yun na. Naikoy naununaan. Kini, murag taas na kaning ambisyon na. Oo, unsa man na, Claudio? Ana lang ta mo invest sa SRP. Unsa may imong buhaton? Mo palit ag yuta sa SRP. Pangat ka. Uy, Claudio, unsa ka? Filinvest, ha? Na unsa man taon ka, uy? Nga naman. Pure holding ka, ha? Nalimang kas precious yutas SRP? Ay magtukurot akong Ocean Park. Ay na Claudio, uy, sus, ginoo ko habog ka ng ambisyon na. Ay, tubaw, rakaayo. Ubus-ubus sila ng ambisyon ni mo, Dok. O ako lay mo propose sa ikaw pat nga Mactan Talisay Bridge. Ay, bangon, Claudio, bangon. Grabe kang nagdamgo. Oh. Gusto siya ka maparehas nilang Luciota, nilang Henry C., ha? Pilaram ng retirement itaw ni mo, ginoo ko. Mo na hinori nakahatag labas kong oda. Mo relax lang una ta, Claudio. Mo na gitawag ko, relax, chill. Pahuwaton taon na ning, pahuwaton taon na ning utok na to kung sa'y maay na tong inegosyo o aron sa'd maka-move on ta ba? Sige. Mapawayo tining utok ta. Saan kayo maayo, no?
Manimbao na ta ha. Mangayo tag lamdag sa Espiritu Santo. O day usa ka buntag nga nakalitan ko sa akong bana, kay sa pagbangon niya, mag-exercise magid ni siya. Nakalitan na lang ko. 1, 2, 3, Kadyo! 4. Ay, naito alyan ni mo. Oh, may di mo singot. Kasingot ba ni mo eh? Maningot kag maayo. Ganun lang mo nina. Tiwasan ko na ako pag-exercise. Then ko ato kutob sa Four na four. 4, no? 4. Padayin ko. 5, 6. Yun na. Uy, Oo, nga lang may hunong mong kadas ihap, Claudio. 5, 6, no? 5, 6. Oo. Utob ka na sa 5-6. Sunod. Yun na mo nina. Gusto. Pues, niya na mayong business. Ha? Unsay mayong business, Claudio ba? 5, 6. Gusto. 5, Unsa lagi ng 5-6? Unsa ng 5-6? Sumili ko na muna ni Juana. na ko nga business. 5, 6. Unsa? 5-6? Oh, Munina. 20%. Yes. Mao na nito na ako may business. Lending na 5, 6. Magpatanto ka? Kana. Kone hustong pagkasulti. Patanto 20%. Ay na, padaghan ni mo kompetensya, anak, Claudio. Oy, O sa'yo nagkakumpetensya akin sa mana? mga turko, Bombay, ahos. Tarong hindi, Munina. O, lagi. Ug magpatanto ka, daghan kay kag kompetensya, oy. Pero, daghan man sa mga tao nga kinala kwarta. Ha? Husto ka na lang 5, 6, 20%. Nya kompetensya ni mong CFI. Kutin mo kayo ng kuhan nga kanang ila kay daghan kay kag pirmahan. Di sa kakao ug di ka member. Kini ato, mga silingan naman, di ginagbayay ba? Pero 20% ang interest. Munina. Siguro kay ni kay kwarta gining nagdagan. Pero, doon na dyo ko yung muto. Ha? Unsay moto ba, oy? Kung dili sila makabayad, mag-interes ang interes. O ang interes, interesan sad. Ay, naku, hubag slubot na. Ug mao kadto nga nabaliog sa among dapit nga nagpatanto ang akong bana. Lending nga kolorom. Inato lang nga huwam ba, pero gitawag og 5-6. Doon na gid mi huwam sa akong bana. Kinsay nangita na ko nin? Si Paklay ngita nimo. Unsa man kay tuyo, no? May lain pa. Mangita gani nimo huwam gid na. Siguro basag ka. Siguro gid ako makabayad ni, no? Kay, ang ako ba, manulo na ning kwarta nako. Makabayad tingay na sa Paklay. Oy, kinag-drive mo naghabal-habal. Mao ba? Yun na, si Ayon ako. Ha? Unsaon nimo, Claudio? Si Ayon ako. Si ay pa. Para safety gyud ang akong kwarta. Kaya tingalig, mulutaw ang ginansya, unlod ang puhunan. Klaro na nako may kaya na. Hala, sige, interview ha. Mohuam ka kwarta. Oh, sir. Mga pila ka more or less. More or less, sir. Mga more than more, 5,000 pesos yun, sir. 5,000. Yes, sir. Makabayad ka. Pila kay porsyento, anak, sir? 20%. Gamay ra, parehas sa bangko. Gamay raman sa bangko, sir. Dito lang ho, sa bangko. Lisod kay sir, daghan kayong mga requirements. Dinhin lang nimo. Yun na. Unsa may business ni mo? Kuan, sir, namuhi kog manok. Naghimo kog mga tangkal, o parang mga itlogan, ana. Maurang siguro ko makabayan na akong giutang nimo, sir, kay mangitlog mo na ako mga manok niya, mga kuan. O di mangitlog, ha? Adi ko na may tabo, sir, oy. Pero di yung taon ko kabayad, sir. Mahimo magmubira ka sa akong mga manok. Good. Pero yun na, unsa may mong kulatira? Damage na, sir. Wa gabae. Collateral damage. Wa gabae. Yun na, doon na raba ko'y patakaran sa buot huwam na kong kwarta. Unsa man na, sir, ha? Kung makamao ka bang muihap, from 1 to 10. Sample, 1, 2, 3 niya up to 10. O kamao ka na, sir, oy. Nahala, count, ihap. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Sayop mong pag-ihap. Ha? Nga naman, sir? Saan Sayop. sayop, man? Kuwang. Gikan sa 4, diretso ka 7. Nakalimot ka sa 5, 6. Lagot ko ng numero, sir. Unsa may naglagot ka nga naman, ha? Kanang 5-6, sir. Oh. Mao na ni problemahan yun ni nanay, sir. Naoperahan si nanay tungkol ng 5-6. Nakahuwam
huwam gitong ginganlan og paklay og balig 5,000 pesos. Every 15 ang bayad. Ang 5,000 mas 6,000 na, kwarta gid noon. Hangtod nga nagpusot-pusot na ang nanghuwam sa kumbana, lupig ng Bombay. Kay kada adlaw man ang paningil sa Bombay, sa kumbana 15 man. Ug dara sa ilaing nanghuwam, kuti-kutihan kaayo. Kinsa na mo nina? May lain pa, mangita gali nimo lagi manghuwam lagi gyud na. Suga, eh. Basta utang. Maugid na, mauna. Ah. Darabay panultihon, no? Nga utang, lipay. Ningil, likay. Bayad, away. Impas, patay. Grabe naman, sad. Natubangan ng tao eh. Makabayad tingali na. Nag-Amerikana man. Executive tingali na. Sige, i-ready na ang akong cash. Pila may huwaman ni mo, sir? Ay, di ba? Nagkanan ako na. Okay. Ay, gumot gamay. Gamay ra good. Doon na kakain ni kwarta. Pila man lagi. Ibaw ka dagham. Na short lang ko. Dato man jud ko. Kuan lang, 20,000 pesos lang. Nagamay na, sir. Pero ang pagutan na, o baka bayad ka ba? Uy, mat, unsa ka. Unsa may mo tanaw nako? Ha? Dili maka-afford og bayad, ha? Tanawa ko. Di man, noon. Di man. Sige na, release ako. 20,000. Ay, pirma una o kuwan mit kasabutan. O lagi mo, ay kadugay ba na pirma ko yun. Unsa, pila man ni ka percent? 20%. Ha? Gabae. 10% lang. Di man sa kumamuko, sir. O, pili ka. 20% pero kuya, man sa bags lubot man, good. Anay ba ako na, Brad? Maong nag-andam na ko og Genitok Herbal Capsule. Ay, binuan. Sige na lang, muwam ko. Ayaw kalimot ha, 20% ha? Ay, o lagi 5-6, kinsina. Muhuam sa kamandi. Oh, Claudio, namatay magud akong lolo. Para ni sa igastos sa lubong. Aha. Pila may huwaman ni mo? 50,000 pesos lang. Okay, approve. Pero naibaw ka na sa interes ha? 20% ha? Uy, 20%? Kadako gud di ay. Wala interest, Brad Claudio. Ha? Patay good ni good. Daan na lang kung naglimos ang imo good. Wa Alright, gabae. palisiya. 5-6, 20%. Deal or no deal? Ay, sige na lang, oy. Wa gabae. Nahurot-hurot gid ang kwarta sa kumbana og pahuwam ngadto sa mga tao sa interes sa 20%. Gitawag og 5-6. Unya nakalitan na lang ko sa balita nga akong nabati gikan sa presidente bahin sa 5-6. Walang una na konsultihin ang akong bana sa pamahayag sa presidente. Og nag-exulti ka na po si Claudio nga mabalakon kaayo. Manila. Nga naman eh, unsa man eh. Unsa ba oy Claudio? Sa tanang ng huwam na ko kwarta, wa mong gibibayad bisag usa. Unsa? Uy, wag ginamayad Claudio. Wa lagi. Sa ilo naman ang pizza 15. Unya sa may plano nimo ha? Padadaan ako og demand letter sa akong abogado. O di maging sila mamayad, pangkihan ako sila. Uy, ang pangutana Claudio nganong why na mayad? Panghihan ako silang tanan. Uy, dili ko ipaagi sa nagbarangay. Uy, mo ni proseso, ana. Mag-una sa barangay. Basta, ipanghiha ko yun sila. Pastilan, Claudio. Arabagay na prisos, utang. Mamira ko sila mga butang. Ipatawag lagi una sa barangay. Pastilan, hurot-hurot na bakong kwarta da. Unsa naman hinoon ng pagka-negosyo ha, oy. Unlod ang ginansa, laki pang puhunan, hapay tanan. Ay, basta kay ipatawag lang ang nakautang nimo sa barangay, sa. Mao ka tuwag ipatawag ang tanang nakautang sa kung bana dito sa barangay hall. O dito, atubang ng tanan. Isog na kay akong bana. O ang mga nakautang, ngisi-ngisi lang. Gisog na sa kapitan ang husay. Mr. Claudio Laksamana. Mo ba kini sila ang nakautang nimo, ha? Kapitan, mao ni sila. Kining usa nga marukoy kay gnaong nga nagduda kong daan nga di ini mo bayad. O kining usa nga turugser kay ko, ha? Na si babae kapitan. O basta daghan pa ni sila. Yoda, ha? Tagsaon ta di silang pangutana, ha? O nganong di sila mabayad. Okay? Hoy, ikaw. Paklay, unsa man? Di ka mo bayad sa imong utang? Di kong bayad, Kapitan. Labaw na ko, Kap. Di sa kong bayad, anoy? Labaw na ko, di sa kong bayad, oy! Usa, nga di mo mamayad? Nga doon na mo ikipirmahan. Ipapriso ito mo tanan. Tanaw na na itong kita mga preso. Okay sa may papriso. O ikaw!
Ano mapriso man ko? Ha? Nga ka mo may nangutang? Uy, isumbo ka na mo sa presidente, oy! Hey! Abi naman nun eh. Ngunit tinood, huwag ka ba? Nga ipapriso ni Digo ang tanang magpa-5-6. Oo, mo na tinuod, oy. Maon ka nagpa 5-6 man ka, tingali i-report ka na sa presidente. Oh, ano mapriso man ko? Tungod kay wa ka magbayad og buhis anang imo negosyong 5-6, ha? Ha? Suko man kayo sigo ano ni ka mo bayad og buhis, kinahanglan buhisan man ang tanang mga negosyo, nya kadang 5-6 di mo. Wa man ay bayad, lakip ka. Lakip sa mga Bombay, wa na bayad. Usa? Muli na. Uy, tinood man eh. Nga ang presidente, nagbahag nga ipapriso ang tanang nagpa-5-6. Oo, Claudio, nakadungog po sa radyo sa gisulti sa presidente nga iya piso ang tanang nagpa 5-6. Oo niya. Oh. Ang akong puhunan. Ay, bubayad di basta katong 20% di mo. 1% ka lang to, okay ra. Oo, 10%. Oo, o sa ko bangko? Ah, basta isumpo ka naman sa presidente, oy. Sumpo baya kayo si presidente di ko nga ng 5-6. Gusto kayo sumbong ka na mo? Oo. Ipatokang sa niya ang magpa-5-6. Ay, dili kay tukang. Ipabaliktog yun. Di mo rin na. Buang nga biyan eh. Naiyak ra ba ko ni kalakiha? 5-6. Sige, lagilap diha, oy. Oo. Ikaw, ragyo diha. Gusto dyan kag 5-6. Alam si bahala ka. Usapan na diha. Usapan na diha, Claudio. May pagipalikol to gyuta si Sharpie nga akong kwarta. Sipyat ko na. Paet. Mao ni ang nahitabo karon sa Kumbana Town. Sa paninguha nga mutubo ang iyang kwarta sa retirement niya, nahurot-hurot ra bagyod. Nya mibahad man ang presidente nga dakpon ang tanang nagpa 5-6. Hala, oy, nagsige lang intaw panghupaw ang akong bana. Kwarta na, naging hollow blocks pa. Unsa man og kamoy pasultihon, Monina. Morning, board. Good morning. Morning, may buntag sa tanan. Ingon man ni Board Leban o di Goliath. Oh. Sa tanan nga nagpamati karon, ingon man ang tanang shop sa said marketing, labi na ni Mama Tit, no? Mayang pagpaminaw. O ginon man akong pangumunsaho ng pasalamatan ang kanang nagpalitan o nagamitan sa Paniyawan Herbal Capsule, Paniyawan Plus with Mangosteen, Paniyawan Herbal Capsule with Garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, ingon man, dili ta dali nga masakit, dili ta kapuyon. Unya, alam mo lang yun sa ato ama taggamit sa panyawan liniment oil nga gidipinsa ro nila sa lamok tungkol kay ting-uwa naman. Correct. Panyawan liniment oil kay daghan kay lamok karon matikangkang maglamok ani Tinood na. Uot wag tang. Ang celebrity beauty soap. Ang kagayan di ro naglunok. O uban pa din ang mga lugar nga nalunok. Unya, magkalapok ang inyong kalawasan. Gapit ka mo sa celebrity beauty soap. Ano nalunod sa pambot ni sakyan ni Bambina. Mula ko pagkaabot. Amina pa ang kuno sa drama. O lagi. Doon sa Miss Bambi, ay, ako ding nakakuan mo mong Ray Lopez katong atong DJ, no? Ang iyang mama, si Frida, Ma'am Frida Lopez, tigpaminaw yung kuno kayo. Oh, Ma'am Frida Lopez, mama ni Ray. Ingon si Ray ina nga, gikan sa iyang buutan nga anak. Diba? Kumusta ka na, Siri? Si Doktora Marilyn Lara, katong optometrist board. Nangumusta to nimo. Adto ko ka magpasok ko niya. Diya si Juan, asbang sa helping hand. HP sa una na to. Sa HP sa una. Labi na si Sir Manny Gial, no? Mo ni atong Treasurer's Province. Grabe din siya kitig paminaw sa nato. Adi ay, thank you kayo. Si Sir Manny. Lady! Sige. Si Juan, parang idide, Gloria Pansoy, o gingon man ni Pariol, ni Marie Gasper sa Yours Merchandise. Og ni Ma'am Nini Moreno, si Ricardo Moreno. Kumusta ka niya og ni Father Joy, basta si Father Joy diya sa Pitogo, og ni Father Joshua Kadurga. Oy, Father Joshua, may pagpaminaw, Father. Kining kuan ba? Kining tugnaw, mga wahi, no? Og bitaw. Kada, kuha mo naman kining pamantayan, iniro, Pebrero, butugnaw, gini mo na yung Siberian cold. Mabuak na ni ang ayos dito sa Siberia. Tingali, kusog man gud ang dagan. Diba, ang dagan sa panahon ron, kusog. Mga wahi gini siya, mga wahi gini Muna, tugnaw. ang kuan, nawahi, tinuod na. Bisag sa last year,
Oh, mana na. Ano yung lutaw na ang pambot ng isakyan ni Bambina. Nilutaw na? Oh, nilutaw na. Ay. Nagkapa-kapa. Bam! Oh. Giluwas siya sa mga tao ni Cap John Ramos sa Miguel Pulya. Ito tuno si Iho. Pero ay. Imo ko si Paminaw Brahma nga. May pagpaminaw diha sa sugod baon ni Verobli. May pagpaminaw. Oh, Rebobina Board! Aha. Nilutaw ang pambot. Nilutaw dyan ang pambot. Alabam. May buntag. Oh. Bukan niya mong ginamang mga celebrity kudik beauties. Puno kong ba? Yaw. Ala? Sige, Bam. Di ka probinsya. Si Munina to Cinder. Manila. Kinim ko iyang banda, ni-retire, nga nakadawat, o ubay sad. Plano sila sa negosyo, nakahunaw ng banda og 5-6. Oh, kay nag-exercise mo kaniyang banda, na 1, 2, 3, 4, pag ayun, 5, 6. Kuno na siya, hindi rin negosyo na 5, 6 di ay, 20%. Oh, pero tinakanan ng huwam. No? Kay, kuti, mga tinura na sa bangko. Kanang mga huwam ka, mulong na sa bangko, kuti, kini mga Bombay, o kini mga kulurom, awara, huwam na yun. No? Karon, doon na may pamahayag ang presidente nga, dakpon ang tanang nagpa-5-6. Ang tanan ng huwam niya, wala mamayag. O, gihulga pa siya, sa diyang may, naningil siya nga, siya ipapriso. Ila, isumbong siya sa presidente, ila ni Secretary Aguirre sa Department of Justice, kay ipadakop ang tanang nagpa-5-6. Amo rin nakuyawan ron ni Munina sa iyang bana, kay nagsige hinugtok, kay nanulo, nahanaw ng iyang kwarta, kay wala mamayag ang nangutang, kay siya na may gihulga. Alabam. O yung kabaan ni Bam, may padakop ang mga nagpa-5-6. Duha ka abogado na kapirma sa demand letter. Oh, nga naman. Wa yun hibayri hangtod karon ang tao. Nga naman. Yung may bayar ron di kwarta. O, may precious utang ko, no? Sidangkop na abogado. Doon ang abogado ni Pirma. Kaya patubang na dito. Sige, okay, bayad ko. Sige, kanto dito. Wa may kwarta. Nga bay, may gigarantor. Amay, binahon. Ang bay. Ang dahon bay. Pero di mo na ng bahay, ika na may katumudan na. Kunin mo ng paabangan, imo ng kwarta paabang ka. Birahon, yan ko na. So, garantiya man ka ang bay. Away problema, basta may garantiya, malang di kang bayad. Collateral. Oo. Kasapan on. Oo, kaya. Saka di Saka magagsulti. Saka magagsulti. Atong gisgotan nagpa-5-6. Kung saan Ayaw na. pagkuhan. Kuhan, no? Akan na, board, murag sakit sa bayan ng 5-6. Ako na ibawa na Labi na ginawa. tao nga nagkinahanglan sa Oo, kayo. tinood na. Kaya nasa Biblia ba, pila ka porsyento, ipa porsyento, 10%, 5. Uy, ay pag-100%, naarabasay ka ng partes Biblia, ringon nga, ayaw paningi ang nakahuwam. Anak. Naarabapon. Oh, lagi programos Nagyapon kung ikaw nakautang, bayad. Bayad, di ka nagyapon. Nagyapon na sa Biblia. Biblia. Mabita ng kwarta nga, ang kining kwartahat, pambayad sa utang. Pero ka na siguro nag-autang, ka na kabubuton siguro na. Bam, siguro. Kanang mangutang Dili lang sa sobra. Bahalag pila ka O, porsyento. tinuod siya na. Muna, kuha na lang. Ang magpautang sa di sa kamaong maluoy ba? Maluoy lang sa Prenda lutamo. ka ng yuta. May kinahanglan taon ba? Oo. Kanang inana ba? Bahala basta makahuwam. Nga, di na ba mo dawat o kanang kuwang-kuwangon? No? Muna. Sa kayuta, biragyot ka na, way utang. Ang yuta ni Bambina. Ang yuta gaway titulong. Dili kang tiguang daga, sira mo sa itaw na sakit. Ang silingan nga magtiayon nga, dili lang, amo. Dili ka, ato patambalan, gikwinta man ang gasto di ay. Ang iyang yuta mo nabira. Di ba? Oo. Pero katay mong birak, ang imong yuta, wanag, no? Katay mo kasi lias ko, 20 mil gaston. Kaya nagskuti ka, bangga pa yung motor kapon sa kapon. Mga mata yan. Okay na mahusay. Wala, kay mga ipukwarfer man sa kunog webe, damo to, mga matay mo lang tayo ni, oy, Na-crash na sa ka ba? Oo, kaya ang motor mo Ginoo ko nimo. Dili, kaya ang motor mo gisakyan, nakaligis mag-iro. Untol. Limbang yun, May untol. Kuya, gini-iro, slide mo. Ako yawan ako yung isang babae, kasi siya may din siliwa, ang driver niya, ako mangod babae niya. Pagbangon ako mangod babae, nilitugan pa magmotor. Si Kuan, si... Diin man. Dili, ato ko sa... Kunching. Sa Oslo.
Kasi nga kung pwede manggaan sa motor akong giaswat na niyan, kung milagaan kayo saan, marong kong gaaswat ang papel ko nga. Di Noon sa kumto, oy. noon sa kong, imagine po, sige, welcome kang biti. Di kumto, oy. Itlog sa driver, huwag mo pilis manipila. Wa magulto ba? Diya ba, lahap kayo sulti, mura siya na si gaso watong papel. Ganda ko ng briya motor, walang papel. Ay, di kumto, anak. Di pa na ako tingali. Basta mapanik ka. Adrenalin mo. Pre ako nang masunugan, ang gaan ko na kayo mga butang. Oh, maasan yung record. Oo, ato na sunod diya sa mo sa Bagdos, naalsan ako kung sa kaplanganan ka ng kanap itong gihuluman sa Tag-Iyas Bay, at ang katre, kung ko magsunog, di naman ko kadaog. Dili, wala naman ka, nga, di ta kibaw nga, kusga na kaya, asawa ni mo daon ng bahay ni mo. Palayos kayo. Kasi nga sa silya. Bitaw no, ako na ibaw ka ng 5-6 bitaw ba no? Ang uban, nindot ko nung magpa-5-6, kalilap ko nung resibo at pre, mahal abogado. Ha? Oh, naay ana. Oo. Pero, Kaya magkagukod ko nung sila. Exist? Oo. Nanadikuan. Pero kargado ako, Ate Pres. Ako, di sa iyong kuwan, kargado yun ang 5-6, doon nag-sakit. Ganun na. Luba, kubag yun. Luba. Oo, kanang yun, cancer sa tungkal, tubuan. bumburumbo. May kay guys. Oo. Rumbo-rumbo. May kay guys, ka na at konlan no? Mayroon doon ka sa pikas pa nga building. Mm-mm. Katong day na to sa FM. Gamay ng laki, naglusultik kinsa. Ang iyang asawa, nagpa-5-6 nung kanan at topong pa, nahurot na nagpaningil. tinuod na, Ang tanan na may bisig, wa, yun maayo. Tinunay, naagay ka na bang murang bot. Dito kay Bao, no? Kay doon na mga tao nga magkinahanglan Ate Pres. tinuod na. Kinahanglan sa ato pagtabang niya, ato pag yung Eh, manay- porsintuhan o 20%. May muslan ba? May muslan. Mapila ka tao na ito pang anak. Daghan ako ng kailan at Wala ka pag makuha, ihap. mga lima. Ay, nala, nag-ipaw sila. 5-6-5. Hindi na sa matagaw. Kira ng 5-6 o kuan. Kanang binuwan. Kanang yung siniman na. Una, lain na ba, Board? Ay, Lain ang style nila, Board. Kaya imbis, tabangan ni mong tao, di ka bayad, butubo na sa lain. Munay, maunay grabe nga. Kanang inana, munay tugkan o Oo, bumburumbo. grabe ka ba? Makaano ta? Ha? Nagalaadlaw ningil. Ay, gagaadlaw. Ay, Dilo, ka ng mga Bombay, kada adlaw, ka ng manindya, pero 956 ka, kada kinsina, ragyot. Oh. Kinsina, usa ka kinsina, maningil. Dili, binuwan. Wala, is Bombay. Kadadlaw na Bombay. Kada adlaw, mga Bombay. Oh, Bombay, kada adlaw. Hala. Nahala. Sige, paabot lang tayo yung sa hukuman ng nasurag. Ipapreso pa rin tayo nagpa 5-6. No? ang uban ni okay man sila ban, mabayad sila sa mga balayran na. Ang uban sad, okay ra kung buhonong sila, gani, papulion sila silang nasod, mapugos na dili. Dili, ang gikuan dala sa presidente, ka ng mga Bombay. Kada bang kada adlaw, nyawa ko nun na sila mulukat. O, Tanan unsa na, yung nagpa oh. 5-6. Pero saan pa kay Bao? Ha? Di man sila mahibaw. Na may sumbong. Oh, yun, no? Pero, report. Katong nakautang di ay. Report dito na kare. Aron nila kabayad. Mao sama ning nina. Ang niyamban na. Kaya ngayon, ipa-report lang. Hala. Pero daghan man sang depensa, no? oh, kay Na wa man kanang sa sila kuwan na- kapaingnan. kanang At tuman sa bangko sila. puti kayo. Oh. Oh, unya daghan kay kuan deduction ni loan mo. Asa bangko, Board, murag 3%. Oh, kuan na daan sa imong kuan. Oo, daan. Kuan daan, oh. Daan. Sige, ana lang muna na paabot lang ta sa unsay mahukuman ni presidente, ha? Og salamat sa magpadangat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle.